Ubay-ubay nga mga international ug domestic flight sa Mactan-Cebu International Airport ang apektado human temporaryong gisirad-an ang primary runway. May unsay hinungdan sa mong hitabo. Ses ang sunod-sunod nga mga pag-uwan nga nasinati sa Subo ning nakalabay mga adlaw ang nakitang hinungdan sa Mactan-Cebu International Airport Authority kon MCIA nga nakasamot sa pagkaguba sa aspalto sa primary runway. Backgrounder lang ses, ang primary runway sa Mactan-Cebu International Airport due for rehabilitation na. Gani suka July 16, gisugda na ang rehab works niini. Gikonpermar ni Mactan-Cebu International Airport General Manager Julius Neri Jr. nga alas 4 kagahapon nakadawat sila og mga reports gikan sa pipila ka mga piloto may tungod sa nabantayan nilang naukal nga bahin sa aspalto sa primary runway. Dihang gisusi kini sa mga personnel sa airport, nasuta nilang gamay lang nga bahin niini ang naukal. Busa nakahukom silang abisuhan ang ubang mga piloto nga likayan lang ang maong bahin sa runway. But then we found out that with the rains, more would just peel by itself. So it needed to be repaired. So we decided to close the main runway and open the second runway early. Apan kay dili ingon ni ana kadali ang pag-switch gikan sa primary runway ngadto sa secondary runway, hinungdan nga milanat og dulan sa 2 ka oras. Una nabalik sa normal ang mga flight sa Mactan-Cebu International Airport. Alas 4:35 kagahapon sa hapon, temporaryong gipasirad-an ang primary runway aron mapahigayon ang emergency safety checks sa mga personnel sa engineering department. Ug pagka alas 6:20 na kagabi na operational ang secondary runway. Subay niini, usa ang nakanselar samtang tulo ang na-delay sa mga international flights. Samtang sa mga domestic flights, 25 niini ang delayed, 11 ang na-divert ug 4 ang na-cancel. There are a lot of procedures to follow to ensure safety above all else. So we are finding ways to hasten the process without having any safety issues. Apan pagka alas 11:30 kaganihang buntag, subli na usab nga gigamit ang primary runway. Pipila sa mga pasahero nga among nahinabi ganihang buntag, mitataw nga wa man madelay ang ilang mga flights karong adlaw. Okay lang, on time. 45 minutes from Davao to Cebu. Kaganiha, atol sa tigom uban sa kadagkuan sa MCIA, Civil Aviation Authority of the Philippines ug Department of Transportation na uyunan nga lugwayan ang panahon alang sa himuong repair and rehab works sa primary runway aron mas daling mahuman ang trabaho. Kun kaniadto, ablihan lang ang secondary runway gikan sa alas 3:30 sa kadlawon hangtod sa alas 11:30 sa buntag o 8 oras lang. Karon, ang secondary runway na ang gamiton gikan sa alas 3:30 sa kadlawon hangtod sa alas 5:30 sa hapon o sulod sa 14 ka oras. This will give us a longer window every day to do the repairs on the main runway, and it would shorten the project time. Busa inay usa ka tuig ang target date of completion sa rehab works, posibleng mahuman na kini sulod sa 8 ka buwan. Ses ning mga orasa nagpadayon ang stakeholders meeting aron ug mga adlaw masugdan gilayon ang bag-ong protocol nga subayon aron mas mapamove-an na ang oras sa pag-switch gikan sa primary runway ngadto na sa secondary runway. Kini aron malikayan nga ma-affected na usab ang mga flights. Ses, Dagang salamat, Luan Mayron Dina.